Ang radyo mo nationwide. Mudalit kaninyo ning laing sugilanon na sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Yaman mo ka lang! Ugway mo siyagit! Haba! Huwag ka ng gwata sa bangko! Pagdali! Ang gwardya! Grip! Nidagsang ang tulisan. Hoy! Ayaw! Ayaw ilapyan akong anak! Ayaw! Ayaw! Tinanggal ang akong anak! Tama! Kidnapping. Kahilayan. Joy! Joy! Ato ang kalibutan! Kana! Sige pa! Pakita mi sa hupo mong lawas! Kuno! Yes! Oh, yes! Oy! Oy! Ganong gipaon ng musika? Kinsay! Hala! Taong ng maskara! Maskara. Sugilanon nga nagulagway sa mga daotang binuhatan. Gumikan sa kahakog. Ug dunay mitumaw nga binuhat aron pag-abag sa atong kapulisan. Aron mapatunhay ang kalinaw ug kahapsay sa atong katilingban. Maskara. Direktor Francis Eliaga Espares. Musical scorer Randy Nakurda Tayan. Soundman Aldwin Nakurda. Audio editor Ariel Mangkao. Dalit ka rin sa RMN Drama. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, Maskara. Paiting! Oh, bay! Bay, nanay, nabot nga sa no? Palihog lang una ko. Kuha man ako, kining ako pang tiwasan ug rapo kining sa ni Sir Paul. Way problema, bay! May patukaroon sila ko music para ba malinga tao mga driver nga tagi ang sakyanan sa ato ang servisyo, di ba? Tama ba? Yes, sir! Yes, sir! Inting Butigol is coming! Abay, ikaw na, bay! Patukar sa music ni mo, bay. Patukaroon ako! Inting Butikol, the dancing pamboy. Say-sayo ko, bay! Ano yung magkaayaw ng bay Inting Butikol kay wa, yun ko magkikita nga gisapon. Ang kamalipayon nito, mo serbisyo sa atong mga customer dire sa gasolinahan, magsayaw nga mo silbi sa atong mga custom. Now, ang ngayon na ba kayo mosayaw? Yes, sir! Yes! Okay! Pila ka litro? What ka na inom ko riyo? How much? Full, kang, full. Wala problema! Oh, yeah! Okay. Sayaw ni mo do. Okay, sir! Ang rin! Naong niya! Kinsa ba ka ni mo do? Inting, sir! Uy, Inting, yung say apili natin. Inting Butikol na kurda! Inting Butikol? Kadung ako magkuha ng panganaw, mura mag-dramas, di ba, ismi sa una? Waka ba siya yun, sir? Drama na sa una, sa katumpangan. Inting akungan, Inting Butikol. Dramas ni HP. Okay, nung na, ang tagsuwat ato mo si Anheng Real Gumis. Kurikik, sir! Kurikik! Madaan pa ko. Nga nung maumanang yung pangando. Ay, katugong akong nanay sa amo, nanay na ako. Fans kay to siya sa drama Inting Butikol. Malingaw kay siya ato. Mao to nga paghimugson ako, iyari ko ginganlan og sayo sa kutsara. Oh, Inting Butikol. Ba? Oh, yes sir, yes sir, yes sir. So, okay sir, puno na. Full tank na. Okay. Yan ang bayad, no? Thank you sir. Saan ba? Okay na, bye. Okay na ba? Full tank na di ba? Okay, mas mayo noon. Sir, atong limpyuhan ang windshield, sir. Atong trapuhan. Okay, no. Kinsa pangan sa nimo, do. Abel ko, sir. Abel, akong tiban is kundi. Unsa, sir? Mong kauban pangan mo, Inting Butikol. Napabras ni Witsme. Niya kauban mo, abin na kung ikaw po si Tiban Escudero. Nadama kaya po si Witsme. Abil nga akong pangahan, sir. Dili abil na kulang, sir. Abil. O siya, abilido ni mo, do.
kuan sir kining kundi. Oh! Abil kundi sir. Oh! Abil kundi. Okay. Nana sir. Nalimto ng windshield sir. Nya lakip na undong sa imong sikilan. Sinaw na. Niya apil sir ang side mirror. Salamat to. Dahil 50 pesos do bata. Kung mo na sir? Kung tip ni mo sa pagdimpyo ni mo sa windshield, yun man na diya sa kung sakin, nagugang ang tabahan sa ni mo, ang kapaludo sa kung sakin. Lakip ang side mirror. Ay, ayun na lang sir. Salamat na kayo sir. Balibaran mo nga kung hanggawa akong itip ni mo do. Ayun lang sir. Kabayan mo na sa mong serbisyo din sir, mga pagkalagad ka ninyo. Ang mga suki. Mauba sa ito ba? Dili ka mo dawat sa akong gigi. Sir! Diyan ang sukli. Stribo. Napay mo kardo. Ay, salamat kayo, salamat. Ikaw na rin dawat ang nido inting butikol. Hala. Puwa gamay. Murag orange. Ayun na. What's up lang, sir? 50 pesos mo na. Kuning tip ninyo. Di man mo dawat ni Isabel. Ikaw na lang. Ayaw, sir. Uy, di ka po ka mo dawat. Ay, sir, ako kining di amay ako'y kanang tagga ba? Tag-un ko ng haway na ito. Pay ito kaya. Kalitan ni mo. Buwan-buwan ni mo ta. Bainting. Ay, lot yung alibay yun. Giyatang man ni sir taon. Ay, doon sa blibaran ni mo nga, gamay rin magilig ka ng tipi, sir. Para snack lang ni na mo, sir, ha, sir? Okay. Matay kayo magkidawat. Mas maya, sir. Sige, salamat ninyo. Inting butikol o kabel. Okay, salamat po kayo, sir. Balik-balik, sir, sa team, sir. Ating sa pag-drive, sir. Salamat. Ito na. Hawa na. Patik na ba? Doon na natin para pamahaw. Kao 10 pesos, bunggos 10 pesos. Ya doon na bagi ice water tag piso. Ato nga ta. Tag 20 pesos tadi. Tag buwan na buhi na tadi taon oy. Tuyo na tinain na to. Buhi. Dawat mo na ni mo eh. Kita kan mata ba iko bata. Di ko puso niya. Kundi na to dawato na mi padya gamay ata siya gyatag. Pero, bay. Unsa man bay? Di ta magpalabi ka ng kabuutan ba eh. Tagsara man eh. Gyatag man. Ato dawaton. Wa man tumnulis. No, bay inting. Jangan kapalit na para pamahawan di ba? Maiko mo ko bay. Hindi lang ito palabi ka buo talibay. Porbida si mo diskartil lang to. Kadaling masayaw ko. Inigtubil na ako at sa atong mga suki. Malingaw mo na sila. Makapil magali ng uban og sayaw. Dasigo na to atong kong lingon. Bay, unsa ga, bisan og pump boy lang taon ta sa gasolinahan. Pero malipayon ta. Doon na sa kay punto na ba inting. Kinalan nga, sa adlaw sa itong trabaho, dosig ta. Para ba doon na ba'y grasya? Correct, sakto kay ka ba inting. Agyo ko si Petsa. Doon na si Lai Grasya ba po? Teka, tarawa-tarawa. Awa na, grasya sa imong kanang kasing-kasing ba, di ba? Unsay gracias kasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing. Oo, nagtinda nga mga pagkaon ay. Si Inday Sariti. Tuod. Hindi charity mo dahil ni. Porbida. Eze, mahiyong yung kanahan. Porbida. Abi na ini ka na niyang inspirasyon sa iyong buhay niya. Ispahiyom. Ay. Palit na mo. Gitawag na ka ba inting? Ako pa gitawag, Porbida. Ikaw, wala kay labot, ha? Ako gitawag ka na. Pero, ang mga mata, to magtanaw ni mo. Ay! Ilom da inting oy kapoy baya ni mo. Sungugan gid kay na siya tanan oy. Dugali ka karon na bot, ha? Ngano man, ha? Nalangay ko, naluto pa baya ko. Kilig mong laki. Porbida ni mo do. Hanggaw, gini mo ba inting? Dilutuan gini. Kao sa sundaro ni mo da, sariti. Sari-sari ra oy. Naay paliya, itlog, soriso, longganisa, nya nasay utan Bisaya. Canada. Canada, Porbida ni mo. Utan Bisaya. Naibuan ni Haday, sariti. Uy, syempre na put-put. Canada. Okay, kay na. Utan, unsa man bais? Utan Bisaya o put-put? Pilang na tanan, kana lang ako Sa utan Bisaya, usa ka put-put, nya mais. 25. Gis kanon, utan gis, 5 put-put. 25 tanan. Bay, wala para iswotir ang dida. Inom na lang sa inyong gripo diha, inting. Tangki na gikan kailangan. Kalain sa niyo. Abi kay gutom kay ko na. Adera imo Abel, unsa may imo? Hoy!
Bingka ko na yung gusto. Bay, di ba? Bingkay mo, bay. Ikaw no, amo, dyan kay kainting. Puro lagi ka hinanggaw. Nay, alam paminaw ng by inting Charity. Isip, hiyo, biya mundong habi, probida. Kamayan yung pakungon yung ngabil. Pakungan ang ngabil niyo. Buon. Ay, pagminyo mo, pagminyo mo. Mahal ang bayad sa kasal inting, uy. Na may mas wedding. Susuran mo ni Kusyal Francis Marek, no? Mas wedding lang, no? Ay, yan lang ng mas willing. Mangandam saan mo, tikom-tikom saan ba? Sige. Samtang maganda mo, kinahanglan nga mulandig sa mus airport sa Himaya, ha? Unsa inting? Unsa airport sa Himaya, uy. Kanang pantalan nga hunas ba? Dapat lang. Kinahanglan makaunag tugpas ba yung bill mo? Hanggaw, gid, uy. Uy, inting, una makatugpa si Abel sa kong airport, kinahanglan na siya lisensya. Natural nga ang kinahanglan nga doon nagyo permit. Ug ang permit nga iyang kuhaon, mao ang imong pag-uyon, di ba? Kalamikan nyo tanaw, no? Mura dyan kag-amaw. Tanawa taon ko ninyo. Pagkatunto, gini mo ba yun? Sige na, pangaon na mo. Kay basig doon na napod mo, na sila yung customer ba? Di na mo makakaon. Kaon na. Doon nga na ta, Charity. Hala, nakakaon ako. Yay, uban nilang taon na tao sa abil tao sa pagkaon dahil charito. Unsa ang kataon ay. Kay mo sa mo, taon kabusog ko na ka. Bisag utan buwan, rin sudan na na. Kalamig smile. Hanggaw, gid ni mo yung taon. Inting, ay kaon na mo, eh. Busugan ako ito, pumida. Okay, buhi na, buhi! Nabusog ka, Inting? Lamay kay utan ay parisan pagbuwan nya mais. Bakset ayon. Ambak ka. Sa pangalan na nay kanang ambak. Ambakti. O sa na kanang sa IFM ba si kuan ba si Paksit ni Du. Paksit dito. Kapoy mong ambak, bawi. Ora siya. Lami kay utan. The best you kayo. Di ba Bible ha? Bye. Murag wag ka katingog si tunog tanaw si paataw na charity. Matignan sa nimong sihutan ang Charity da. Natulol ako. Charity, undong ka mo ba? Sira din nga. Sama eh. Dukan na. Naku magunahon. Hindi daw ni. Sira din na day. Bayinting. Si Bay Elmer Honrada driver man na, di ba? Sa babaw. Da. Ang drive na sa 09G. Day. Nanawag siya jeep ay. Unya pa ingon diri. Mer! Yan pa dong dre. Baby! Hey! Itibangi ko nyo, baby. Huntag ko gasolina. Paungan mo ko sa kanan, eh. Patuod ko ba? Patuod ko sa kanan, baby. Patuod? O sa'yo patuod? Di ka katultol? Paduot! Abay, di ka patuod. Ay, patuod. Ipatuod niya ba? Ay, ipatuod di mo. Idot. Patabang siya. Baby, kaya na mo. Ikaw lang, bay! Ay, hala, Inting, naan ang jeep. Si Abel rin nagtuod, oh. Ay, sos, kuskan taon kaya sa appeal de charity. Mas kulado ka ng lawas, oh. Hindi ka udto, ana, no? Paminaw, ha? Basta way customer, nanas liyo. Sige ka alsang barbil. Akuan, kaning kumo po na, sus, lupi pagkumo ng Manny Pacquiao taon. Probida. Naipansimbag diya sa liyo. Ang sako taon, gisudlan og bas. Pila ka sako ang nabuslo taon na. Tungod sa kusugan ng kubo ni Bayabil. Porbida, kung wa pa na babamboy, diriyo siguro sulinan. Way siguro, boxer na siya. Ha? Mag-boxer? Mag-boxer! Murag ko po si Munaw. Sugod kang mag-boxer siya? Dili ko, Inting. Dili ko gusto nga, dali kong mabiyuda. Ano? Oo, di ko masugot nga mag-boxer siya, uy. Porbida sa di mo, di pa ka na, daghang mag-boxer ng banato. Do di boy Peñalosa, na si Cuadro Alas, si Jerry Peñalosa, og ingon man si Nito Donaire, puros mga dato, dagang mga boxer na champion pa rin si Manny Pacquiao. Di ba? Tungod sa kadagang kwarta. Dagan, Presidente, tukod ka og galingong reliyon. Di ba? Lahi man to siya, Inting. Gasa man to sa Ginoo nga gihatag niya. Mo bitaw, no? Porbida, liman ka na. Way makalabaw si record, 8 World Division Champion. Balag pump boy lang siya, uy. Unya ako manindahay og pagkaon. Ang importante, dili mamiligro ang kinabuhi. Kay kung magtanaw ka ng boxing ting, kabuhion ko, uy. Labi nag-knockdown ang kontra. Uy. Unya, tabangon. Nya ikargag stretcher. Ay, Ginoo. Ikarga kay nakuyapan. Uy, paita tan-aon. Nya, doon na pag-boxer nga nadayunan, namatay. Di ba? Nasa doon. Og dili ko gusto nga mahitabo na, Inting.
Kining tanawas pa Abel. Tanawa. Tanawa. Medyo ito nga sugamay din ipaingon sa kasulinano, pero tanawa. Look! Oh, look! Gabi ha, uy. Nakaya niya ang pagtuod sa jeep, oh. Sige, bay. Gamay na lang. Kabot na bumba, bay. Oh, yeah. Kana. Okay na. Abot na dyan. Salamat, bay. Okay na. Salamat kay bay, ha? Salamat kay bay. Way sa pa yan, Bay Elmer, Honrada. Ay, bilibagin ako ni mo, bay. Kusgan ka. Ni kamo to tayo magkatabang. Kadit. Si Bay Inting, no? Yan, doon. Bimer! Bay. Asa sidi. Blasag na ako ni mo, Bimer, eh. Lagi, ano man. Oh, humara ko, humagto ni Bay Abel, oh. Tanawa. Giduot mo ng Bay Abel mo, jeep, no? Aron ba kada matubilan taon ba? Og tadawa. Nya fleet man. Na fleet ang ligid. Ay, ilong bangag siya. Niyusan ligin ako, eh. Uy, Malas. nga bitaw no, naiyos mo sa kaligid na. Unya na bay, reserva na, Bay? Naman. Aw, simple na ang reserva. Ilisa na to, atong dumangan taon. Hatong jack na mo. Ano, kaniyot. Murag tunog itingali na mainting, no? Siguro Hiyos yun ko. man, hiyos May man. tunog yun na. May tunog na. Sana ba, Bay, na? Nanabay. Kung sama na? Biyahag, eh. Nga na? Bangas ka. Wa mo diri bay akong giukay, wa mo diri akong jag. Hiwamban man di ay. Porbida sa dinoon. Ay, giga, paluwagi na lang ang bolt na, Bay Elmer. Ang bolt ba, paluwagi. Problema gyapon bay kay bisag muluag pa ng bolt na. Ug makuha na to ang bolt, di makuha ito mo kay plat manig maayo na pilit na siyota. Ako'y bahala. Ha? Ha? Bay, ting, nakuha na akong bolt, bay. Okay na. Way problema, bay. Okay na? Bay. Okay. Bay. Yan, akong kahoy. Ha? Nga sarang atong ikabangil, katukod na to ba? Uy. Para kuhaan kining, ang mutangan sa ligid ba? Ikatukod ni, aron mugintang. Guniti ba inting? Alsahon ako ang jeep, o gayon, ibangil na yun ang kahoy diha sa may busing, okay? Mubo mo ning kuan kahoy ba yun? Pero kaya rin mo, no? Kaya? Tukod lang. Sige. Magaya ni mo, Bayabel. Suwayan lang. Okay, ready ka ba inting? Ready na? Okay. Ako alsahon, ha? Ready? 1, 2, alright, rest. Ha! Oops! Okay na, bay! Bangil na! Kanina na! Makailis na ligid. Okay, ibutang! Akong premyo ni mo, oh. Premyo. Sa ka premyo? Premyohan ti ka. Natabangan ni mo si Elmer sa iyang problema. Natuod mo ang jeep. Nya naalsa pagid nimo aron ka ilisan og ligid. Premyohan ta ka. Sa may mo premyo? Gipalitan ti kag energy drink. Ay, along ko anay, makadaot na, ma-diabetic na. Uy, dili, uy. May magmuinom ka na kada adlaw pa nagsaraman, kuid. Yung mga nagipalit para nako. Sige lang. Ay, nagkabalaka, gisagwa pa ng energy drink charity. Ini kakita na ko, nimo, labaw pa kas energy drink para nako. Bahal ka. Mahal tasad ka, Abel. Bayabel, bay. Salamat, bay. Salamat kay Bay Elmer, Honrada. Ano ko taong pasalamat ka? Tinabangay lang ko tagot. Dako ikong nangatabang na ko, bay. Salamat. Ay, naguna-una, naunsa mga tao na. Ay, imo ni. Masama na? 50 pesos sa mani. Sa piso, nga tagata ba yung ganako? Gamay ba kayo na magkita daw? Gamay ka ginansyan, yung mga hatag pa yung ganako, anak? Ay, salamat Okay kay ba bay. yan? Dada. Sige, biyahin na. Oo, bay. Salamat kay bay. Salamat kayo. Okay. Bay, kayo, bay. Wala gini mo dawata ang 50 pesos ngayang pahalipay nimo. Abi ni mo, Charity, mas labaw kong malipay. Labaw kong nalipay sa diyang nabati na ko ang iyang pagpasalamat ako. Abel, Sorry kay ma'am. Nasuot ko sa bangan, ma'am. Pilay ko ang 40 taon na ni 100 pesos, mamay. panghuwam. Ah, Di ko mo dawat og kuwang.
Kuan man gud ma'am na naplatan ko ba? Wa ko'y labot. Basang importante, kompleto ang abang. Ma'am. Pangitag 100. Darling, kung sa may problema, Kini mga driver ni mo, mga maro. Short sa abang. Elmer, pila ba yung short ni mo? Kuwara taon na 100 pesos sir ay. Pila? 100 na taon? 100? Oo sir. Ako siyang giingnan nga dili na ko dawaton. Dili ko mo dawat ani ang abang. Dawaton ko lang na kon kompleto. Oh, Hala, Elmer, sige. Pangitag kahuwaman ni mo kung asa ka manghuwam. Ang importante nga kompleto ang imong irimit. sige ma'am, manghuwam lang una ko. Panghuwam kung gusto ka pang mo drive. Di ko mo dawat og kuwang. Sige, aris ako ma'am. Balik dayon, ha? Kung dili gani ka mo balik dayon, within 1 hour, ugma, dili ka na makadrive. Babalik din ko ma'am. Sige, aris ako. Sir, aris ako sir. Darling, mo lang untang kitawat. Ayaw pang hilabot sa kong desisyon. Aron dili na mag-abusar ng imong mga driver. Mga bisit sila. Kaya imong mga driver, no? Nag-anad na lang yun na. Pila na sila kabuok driver sa jeep di pasayroan? 50 kabuok. Ang imong mga taxi driver, 100 kabuok. Kung hatagan nimo sila kahigayunan, nga perming mas short, abusahan ka, ana. Kuhan kini, pero Maru, darling. Pasagdi ko, pasagdi ko. Kung gusto ka mo lambong atong negosyo, pasagdi ko. Kasabot? Pait! Ningguwang na unya ang kaipon batanon. Sikasikaan lang sa akong amo, si Don Rafael. Way igong gahom sa pagsupak-supak sa iyang daling. Maldita! Sikasingkahan lang akong amo. Kaluoy in town! Tumar sa mo maintenance. Okay. Wala ba ka ni tumar kagabi eh? Diretso ka nagkatog, nga wa makatumar. Bitaw. Kung gusto ka pang mapuhi, ayaw kalimot pag tumar sa mong maintenance, okay? Daddy! Federico, may toyo ka ba? Ha? Daddy, tagay ko 1 million. 1 million? Para sa unsa man? Mapalit ko big bike. 1,000cc. Kamantay ka na? Hatagi ko, karon na yun. Dako ba? Paglaro, atag ka o dili? Diba? Federico. Kamantay ka na? Paglaro, hatag ka o dili? Iho, ganun, mag-big bike. So, anong big bike may imong paliton? Mawala kung gusto. Ha, dali. Out man. Didaan ka rin mo. Out man. Ha, kinilang batan-o ni mong ismiringhoy nga si Margarita. Mawala mo kapahimos sa imong bahandi. Bawa dali. Unsa? Sa'yo sabi. Oy, ayaw pa ta kagsulti, ha? Nga no, di tinod. Ha, kabantay ko eh. Hibaw ko. Lakas kay kang daddy. Bisag unsay pangayuon ni mo, ihatag ni daddy. Oh my God! Rafael, tanaw mo, sakit kay manulti mong anak. Federico, iho. Gusto na, ha? Pahaba yun ni daddy. Ha, sayang ko eh. Imo nang gihubog sa imong romansa nga kong daddy. Aron dili makabalibad. Di siya makabalibad kung unsay imong pangayon. Gusto na, Federico. Wala. Pahungawalan ko, daddy. Ay, sige. Sunod sa kong office, ha? Kaya hatagan ko ikaw. Oh, kana na. Paya, dili kay magpaigot pag ka. Kabantay ka, daddy. Kabantay ka na. Ha? Sorry, Marga. Sorry. Hatagan ko ni daddy. Kaluoy sa amahan. Singkahan lang ko sa dugo dayon. May nabaginakbay ang pangayon? Minilyon? Oh my God! Hoy! Hola! Come here! Gisampit ko sungayan ay. Nga no? Doon dira, let's chat! May isugo ka?
Kabantay ka na? Tagai ko, hatagi ko dragon fruit juice. Kanara? Kina ba? Kanara! Pagdali! Ayaw pagdugay, ayaw pagyaya. Nyo rito. Go! Go! Sus. Awa ang dali ko. Kamayo, chong. Hiluan ka na. Ay. Diyari mong Diyos niya rito. Okay, good. Lighter be. Lapter? Lighter? Bungol ka? Kabantay ka? Lighter, di lapter. Duklon di ka ron. Oo, magkuha ko. Pagdali! Niya rito. Kinalan nga, magdagan ka. Nga mutahod sa kong sugo. Kabantay ka na? Kinalan nga mukurog ka. Nga makamati sa kong tingog. Ola! Asa ang lighter? Diyari niya rito. Diyari. Okay. Dali. Dol, ambi. Okay na nyo rito. Wala kayo isugo. Pondo diha. Sit down. Lingkod. Mga sawa ka na ko nyo rito. Ang sa ilong ni mong yati. Oy, tarong ha? Saba? Paabot sa kong sunod nga isugo. Oo, nyo rito. Sige. Bukhara ang imong pad. Imo kong pagunito. Nawat sa ba? Kapad. Ano man nyo rito? Bukhara. Unsa? Akong himuong astre. Tingan. Reklamo? Sulti. Reklamo. Dili ka? Oo, nyo rito. Good. Rafael, darling. Muhatag ka lang dayon sa imong anak? 1 million? Yes, darling. Para way kubot. Grabe sa uy. Abusado sa kinang imong anak. Salig lang na siyang bugtong imong anak. Marga, kuan, Abi ni mo, kanara bang anak nga imong patuyangan sa gusto? Mas spoiled. Mahimo ng badlungon. Abusaran ka lang, ana. Pero, dili mahimo mo nga ako siyang supakon. Gusto ko kalinaw, Marga. Pero yanuhon ka lang. Pangayuan ka kwarta. Maayo lang lagi yung talini po lang. Milyon, imagine. Milyon. Gusto na. Mabatian ka. Ikanaw niya mahimuong dautan din sa kuatubangan. Darling. Usapan. Tuoy di ay ang mga V-Hire ba? Katugan ng mga tourist vans na to. Oo, usaman. Nakabiyahe na ang 20 kabuk tourist vans. Yes, nakabiyahe na ang tanan. Pila man ang renta ni Ato ay lang abang. Tag 7,000 pesos per van. So, nakadagan man ang 20 ka buok. Karong adlaw lang, doon na tay 140,000 nga abang sa mga tourist vans lang. Pero... Mananghid na lang ko ni mo, Rafael. Mananghid? Nga mabiya na lang ko ni mo. Unsa? Mabiya na lang ko. Aron dili ka mo maglalisog sa imong anak. Pasagdi na lang ko. Pangayoon ko na lang akong kakawasan. No. Dili ka na mahimo, darling. Pero, darling... Dili ka mo, Bea. No, dili. Dili makapanghilabot sa Federico kanimo. Rafael! Mamatay ko kung mawa ka na ko, darling. Oh, Rafael! Dili ka lang, ha? Dili ka lang na kaya ko sa ihatag ni Federico ang chiki nga kong gipirmahan nga worth 1 million pesos. Oh, thank you, Rafael! Dugay ba ni Daddy? Bayan ni Daddy Rafael. Kabantay ka? Dugay! Ha? Kapit na maupusan nga akong sigarilyo. Hola. Gano ka? Dili man imong gipaong ang upos sa sigarilyo dili sa akong pangat. Giingnan ti kang
Himuon di kang astre. Himuon akong astre mong pad. Oh, grabe naman sa panyorito. Oh, napaso na kong maayo. Ano ya? O saman? Ha? Gusto kang magpabilin rin? O di na? Kay papawaon na di ka? Panyorito, ayaw. Ano? Usa may problema din ha, Federico? Usa kini. Ang akong personal assistant. Imo din eh. Imo din eh. Maya, lipat ko na. Kabantay ka na rin. Si Ola. May reklamo. Oh, usa ba reklamo ni mo, Ula, ha? Kini ba, mo niya nga astrig akong pan, Senyorita Federico, nyor. Oh, ba? Ala, patambali ka na dito. Sibat. Di ko gustong makikita si mong naong Ola. Sibat! Let's go! Senyorita! Dari. Asa nang gipangayo na ko, Dari? Lawata. Oh, thank you, Daddy. Ano ba? Dari kay si Margarita lang pirmi ang makapahimo sa imong kwarta. Federico. Okay, yaya ka na, Dari. Diha ka na. Okay. Kuwaon ko na ang akong big bike. Kabantay ka na, Dari. Sakit sa o. Mainting. May. Na naman ang mupuli na to ba? Uli na ko. Na? Okay. Dugan ta. Sige. Tana. Yun. Uy, bye. Kamote, kaon ka, kamote. Okay, salamat kayo. Nay, nanood ba yun? Mga big bike, may? Oo na. Pat sila kubog. Ay, nangabot ay. Oto din, ay nangabot ay. Abot ang mga big tears na eh. Hoy! Oh. Mga fuckboy! Dari, doon mo. Doon! Let's Kaiso ba na ba eh? Ay, ikaw! Sige na! Tanda mo ka! Duol mo! Kamote, sir. Kaon ka, sir? Sama, sir. Patubil mo, sir. Abuan! Hop! Igo, ha? Igo. Saan kamote? Igo. Tukang ko kamote lang. Ito balong ako naman, sir. Reklamo ka? Ha? Bugo ka! Tana ka ba? Kung magpatubil ba eh? Bugo! B-O-G-O, bugo! Bira, pagpunta na rin ganita. Unsa mo eh? Matubag pero gusto ka? Kuwang pa? Ni apap? Isagang ni mo ang akong kumo! Sakit ang kumo, sir. Usa, ayaw. Galit, sir! Gusto kang ikaw ang matilaw? Ha? Ayaw, sir. Maluoy taon ka. Ayaw, sir. Mo ba? Maluoy! Gisanta ni mo ang gusto ko buhaton. Busa, gusto ka nga ikaw! Gusto ka ikimutilaw sa kong kumo! Ayaw lagi, sir. Sakit ka na, sakit maganin ang mapakan tagulmigas. Kana pang kumo ni mong nga kusog kay na. Maya, speaker pa kang buanga ka! Kinipdap! Ops. Animal! Nilihay ka! Sakit lagi ng kumo ni mo, sir. Mo nang ulit kay taon ko. Ayaw lang taon. Yamata! Gipalagot ko ni mo! Mga kakibot! Kakibot ka no? Kibot. Tagig leksyon ng tawhan ang mga kakibot! Aring klaro, kakibot. Basta ikaw, kakibot. O sa pa'y gipaabot mo, kakibot! Ako'y una. Kini! Hop! Oops! Magbuang ako ba'y buang? Sorry, kakibot. Niho po siya, kakibot. Buang ka! Kinip! Oops! Aray! Ako'y naigo, kakibot. Buang! Sorry, sir. Diyan na mo. Uy! Pidakan! Balik, Tre! Hanggaw! Balik! Balik, sir! Balik! Di na ito mabalik, mga kakibot! Uy! May Saman, patubil mo, mga kakibot! Morar ka kakigol buang ka! Patubil minutes eh! Sir, okay na, sir! Nauman na akong tubil ang upat ka motor. Sultihi itong kauban mo, ha? Sulti!
Okay, Dumot sir. ko na yan! Nagdumot ko, Leche! Sultihan, ako to sultihan, sir. Wa man taon to isa taon, sir. Oy, hasta ko mo ko isa. Unya imo ko dapatan. Ay! Bro, yung kagkakigol buang nga ka na. Ha? Wa, tingnan mo makaila ako. Oh, isa na sir. Wa ka makaila. Wa, sir. Ako si Federico. Federico Trillones. Ah! Federico kakibot! Ay! Ay, kakibot lang. Federico Trillanes? Oh, buang. Dili Trillanes. Trillones. Trillones. Oh, Federico! Trillones. Okay, sir, okay. Anak ko ni Don Rafael Trillones. Kabantay ka? Ay, Kailan ka na? ay. Oo ba, sir? Ayan ko na. Ha? Kailan ka ba kung kinsa na? Si Don Rafael Trillones. Ano ko nakuha na, sir? Pero ako kita, nakukinsa na siya. Si Daddy Rafael Trillones. Tag-iya o mga skinan. Jeep di pasiruan. Kaya mga jeep di pasiruan. Nga, kamantay ka? May... kamantay ka na bang may marka ba? Oh, marka lagi. The King. The King, sir? The King. Marka. Inyo rin na, sir, kanang The King? Kanang taxi. Ha? Kamantay ka? Nga, usar ka gatos ka taxi? Oo, May marka nga, The King. Amo na! Oo, dauto din ninyo, sir, no? Dili daot. Dato. Datuan din ninyo, sir. Bantay ka? Bantay ka? Baya ni Moy. Datuan. Aksa magkagwa ka bantay na. Datuan yun, sir, no? Mga kakibot. O niya, napag yun may ka ng... Kalubiyan, sir? Nawi kalubiyan? Dili, wag yung kakabantay. Wag yung kakaila. Mga tubuhan. Kabantay ka? Tubuhan? 10,000 hectares. Tubuhan pa lang na. Mo ba? O sa mga, o niya, problema dato. Dato, yun kayo mo, sir. Nasaan may kalubiyan? Naibunga. Kalubiyan mo. Naibunga. Natural nun sa mga tuluka barangay. Amo na, amo! Datuan ninyo, sir, sa! Mga, kamo, yun na, kasama itong cellphone. tawag niyo po, sir, oh. Pobre kayo ringtone ng cellphone na. Palayo! Tiyan. Kadato rin yung istorya. Mga, kamo. Shh, ikaw. Sir. Ayaw mo pabuong-buang na ko, ha? Dihay! Baya, likay gin mo! Kaya mahimong paliton ta mo! Paliton ta mo, ilawag ta mo sa among mga piran, ha? Nako, ayaw taon, sir. Ha? Mo na. Kising nga na ko. Inting butikol mo nga, sir. Bali, dili. Ikaw mo inting butikol. Yati. Yabag ka na. Kabantay ka na. Butikol di ay, ha? Butikol ginay kang dako day. Inting butikol. Kinay dagway ni mo. Butikol. Dagway pa lang daan, butikol na. Ayaw sa ni taon sa bayan. Tamayo ni mo akong naon, sir. Nakini akong naon. Gipapultahan, eh. Bantay ka? Off na si Abel alang orasa. Hapiton ko lang siya. Muad tumangkong to siya sa amo. Nara ang gasoline station nga nagtrabaho si Abel. Na may mga customer. Mga dagkong motorsiklo. Si Inting naman ang nag-atiman sa mga driver sa motorsiklo. 1,250. Kabantay ka? 1,250, sir. Baya, okay. Laog sa piso. Kabantay ka na? Ha? Laog sa piso ang kandidat. Diya, dawata. Salamat, sir. Inting, asa si Abel? Oy, Desiree, ikaw magkudiyan na. Hello, beautiful. Hello. Pretty woman. Kuyog na mo. Taga-taga 50,000. Mukuyog ka lang. Naku! Unsa? Gusto ming mag-enjoy. Kamantay ka na. Kamansa kong mga takibot. Mag-enjoy mi. Ngita mig chicks. Nga, ka na bang mulingaw na mo? Kamantay ka na. Nga. Hatagan ka na mo 50,000. Sorry, sir. Di lang ko.
Wow! Balibad ka? 50,000 pesos? Balibad ka? Oh! oh, paya, no? Huh. Just a matter of 3 hours. 50,000. Kamanti ka na? Sorry, sir. Okay. Himuon kong 100,000. Sorry, sir. Paya. Huwag ka mauwaw. Nga, mubalibad na ko. Look at my face. Oh, proud ka. Nga, dapit ko ni mo. Muna yung buhato ni mo. Sir, Tanaw na ka ni mo. Ha? Murag, nanimaho ka lang tono sa lobi. Oh. Swerte kayo ka nga si Federico Trillones. May imbitar ni mo. Ha, fuck you. Ah, mga kakibot. Tara ka mo. Oops. kahilas ka na niya. Hilas kita niya. Tapalong ko to. Ay, gani, kanya si Bayabil. Si Bayabil tao ilang kinit pero sos, clever mo kaya kong amigo. Mura mag si Ala Villamor. Nag-una isla kabunog. Unsa? Kalma lang. Anang gutog na unang yung sulti ko. Gisakitan ko. Nauwaw ko. Mahilaw na ta. Pahilaw na ta mga pobre. Grabe naman sa to siya, uy. Relax lang lagi. Pahilaw lang. Sikam niya magluha taon eh. Anak ko na siyag dato. Mag-unsam na ng kadato. Kung malaglag ang imong kalag sa kangilan. Abel, Ang importante, makamauta mo pailom. Pero kung iduotas, mukauras na. Sama sa iring. Nga kunwa na'y kasibugan, andam niya panalipyan ang iyang kaugalingon. grabe ato mga tawhana, uy. Presko ka ayo. Laliman ka. Yano kay niingon nga pakuyugon ko nila. Mangita ko na silang chicks, kay gusto silang malingaw. Bayran pa kong 50,000 pesos, good for 3 hours. Hoy, nibalibad ko, uy. Himuon ko nung 100,000. Grabe ha. Tungod sa kadaghan sa ilang kwarta, sayon-sayonon lang ta. Kalma lang. Ay lang pa da. Ay nagunaw na. Salbahis ka ayo, uy. Hello na, Baybel. Oh. Isa mga tawana. Sabi, grabe ka presko. Grabe ka bugero. Kuso pa kayo kinang... Kuso pas bagyong tinong ang iyang sinultihan. Grabe kayo. Mga ba, Bainting? Oh, grabe kayo, eh. Sila na yung tagiyan ng mga kanang daking bitaw nga taxi. Oo. Mga jeep. Na doon na pa sila asinda. Stubo, pag yun niya, sa Kolubihan, pag yun, daghan pag yun kuno kayo. Oo. Sagdin lang sila ba? Ilan mo nang kinabuhi? Nagka-inkwentro na di ay mo, Abel? Uwa man kung manghilabot nila. Hinoon, ako lang silang gisanta sa ilang gibuhat nga to kang Bainting. Iliparo man nila. Kulataon, gyud. Mao to nga ako lang gisanta. Nasuko to siya. Kisa to nga niya, Bainting? Federico, bay. Federico nga na to. Federico. Gusto mo kulatan ako? Sukma ko niya. Lihay mo ko. Iyang sakop na nigo. Gusto sang mubunog na ko. Birahan ko atong iyang sakop. Lihay sa ko. Katon sa Federico nga nigo. Nag-unay noon sila. O tong midagan na lang ko. Nidagan ka? Dagan ko. Ulikay lang ko. Iliso na kayo. Basin og madiskrasya pa inoon ko. Hindi na ko makakita ni mo. Charot sa di mo, uy. Yeah, Pero mabitaw na. Charot. Ha? Simba kong doon ay may tabon ako. Una, nihahak na lang. Dili, matuman na nga ako mga pangandoy para ni mo. Kalame! Chula, be! Okay. Kakibot. Dere, ngaw-tam. Dinda, Dre. Polo Seafoods! Pulo sipos na, pulo sipos. Dali ka mo. Move. Dali. Dahil mga customers, ano? Dahil mga customers. May bakante, lamisa, kakibot. O, agad. Simple na. Hey! Kamo. Oh, baya. Pitok. Kamong upat. Sir, ano naman, sir? Kabantay mo. Barong mo. Kay mga on, me.
Nga ako ni sir. Gusto kang ituwad na ko, ha? Kining inyong labisa! Kuya, wani. Dong, Federico. Ay, dong, ayaw lang in town, dong. Supak man God, kabantay ka na. Lagot ko. Kaning mga dong, balhin na lang mo. Dire lang mo sa kilid. Butangan ta lang mo glamisa, ha? Manang, sige manang. Dadalang ang inyong mga plato. Manang. Pagdalilit, ha? Sir. Kana ba, kana. Kabantay mo. Dili kayo magsupak-supak mo. Lingkod mo mga kakibot. Kakibot. Lingkod. Say bawo kibot ka ro. Lingkod. Ikaw ba? Okay, patek. Ay! Shh! Tindira! Dol dire. Dong, Tagay mi dire. Bakasi. Sunlutan. Saang. Lambay. Nukos. Tihi. Lato. Ha? Pagdali! ay, dong. Ay, unsa may kanon ninyo, dong, humay o mais? Mais! Pagdali! Pulo seafoods ang among kanon, ha? Manay. Mo ni kanon na to ron. Okay? Pilig sinong bang baboy? Ay. Hoy, kakibot. Seafoods ang atong kanon. Ano doon na may baboy? Okay na, kakibot. Kaya ang baboy dito man hugasi sa dagat, sipon siya pon. Maya, way lami kakibot, way lami, kabantay ka? Gusto mo ka? Nagtanga ba ka diha? Lihok na! Hatagi kami sa aming, ang among gi-order. Ay, dong. Asa na? Dong, Federico, kadiyot lang, ha? Pagdali! Iya ka lang. Kakibot. Tanawa na ang pikas na misa, kana sa pikas na misa, murag sipat kay tinanawa na to, Dre. Yay. Kabantay ka? Kabantay ko. Mao ba? Baya. Karon, inig humana to gaon. Kibot ra nila way labod. Unsa? Sige. Timan kong gisulti, ha? Timan ing gisulti ko. Humana to gaon. Baya, maglumba na sila pamunit sa ilang mga ngipon. Kakibot. Kakibot. Pabuta. Milim ko ni mo kakibot. Tungkol kay palitan din kang daddy ni mo big bike. Isang salita lang. Ha? Of course! Kabantay di mo na. O si kapuslanan sa kong kwarta. What is money for? Ang batanon ra. Yakabit sa kong daddy mo'y makapahimos. Oh, shit! Kabantay mo na. Ano, milim sa ko si mong daddy kay nakakubit og batanon. Money is power. Kakibot. Money is power. Bantay mo na. No. Kunwa pa na yung kwartas, daddy. Hugaw pa nas paburot. O ay mo digino tanaw eh. Bitaw sa no. Kabantay mo na. Bitaw. Ayabag pag-ayo si daddy sa romansa ng marga. Bitaw, no. Bitaw. Sige mong bitaw ha. Hilom na. Ayaw na sig bitaw di ha. Hilom na. Kaya na itong order. Bitaw. Ay, bitaw na sa Niya na din istay bakasihan. Istay ba kasi yan? Lamit is nagtimpla dari. Istay ba kasi yan? Rafael? Darling? Oh, Honey? Marga. Inom na si mo maintenance. Ayaw lagi limot-limot. Inom dahin sa mo maintenance. Sige na. Salamat, Marga. Jesus. Dili pa lang ka na ako pinanggaay. Biya ang baso nga may tubig, oh. Okay. Sige. Niyang imo mga tambal. Thank you. Good. Kadiyot. Trapunganin ako imong simot nga basa, ha? Salamat, Marga. Thank you. Unsa man? Ganahan ka? Masahian ti ka? Okay. Kanada. Sige. Plaster dayon. Kay masahian ti ka. Sige. Okay. Good. Kini. Kana. Okay, kayo. Raph,
Darling? Gilok ba? Nga naman na... Ayaw paglihok, ha? Akong tuwaan ng imong dungkan. Usa? Usa? Akong limpihan ng imong dungkan. Pinaagi sa akong tila. Sama, ani. Kagilok, Marga. Kagilok pa. Kagilok ko na. Ganahan ba ka? Anya, Jamen, gusto kang mugunit ko sa tabugok, sama, ani? Usay, Marga, darling. Mumu ko nagikomot. Naglubog mang good ni atong pukawon. Marga, kuan... Sagdi ko. Maldita ay. Margarita, ginuog dayon ang tiguwang. Nahimuot ko nagtanaw nila. Nahimuot ko nagtanaw ni Don Rafael. Ay, kinsa'y dili mayapag. Murag gialig-ig ang itlog ni Don Rafael. Asa ta mga on, Abel? Agal ko nimo, mukha sa ta. Ato lang ta sa imong tiya. Kana, the best kay dito, Beda. Ha? Ato ta mga sa imong tiya, sa ilang istay bakasyan. Okay, tana. Pero bay, Ah. kaniyot, ha, kanang mutanan Ano? ako, doon Ganon. na ako, pinabilin tao dito, suga na matao niya, oy. Daghan kay mga on niya, hasta tanang mga driver sa driver, ha? Driver sa balawal, niya ka ng mga rider, di ba niya? Anak mga on niya. Napatingali. Sige, uy, ato na ta. Sige, tana. Asa ko mo angkas? Tural, ari ka mo angkas ako. Sabay. Ano mo rin siya? Aw. Ato yung kaangkas sa beloy, lain mo kay ari ka mo angkas, kamoy uyam, ari ka mo angkas ako. Sige, good. Naghanag storya ha. Usara akong pangutana. Okay. Sige. Ayaw na din rin ako. Silos na kumigo taon. Pligro kayo. Kita niya magkatsula. Ay, Na? buang hanggaw yan mo inting. Dali na ay, parang kapo tao, tapos makasisilang, istay, bakasiyan. Imuro ba na tiya, may no? Oo, ako lang tiya. Ay, manang. Asa na nga akong titi, ha? Ang among titi nga gi-order. Asa na? Oy, kanang uwa pa ni ay, dong. Baya. Dong, kadiyot lang, ha? Kaniyot, gaya ka lang. Ako na ihatod, dong. Pasensya. Pagdali, let's Leche! Dong, di ara, oh. Ay! Yabang na. Waminal. Oh, pasayluain taon ko to. Nagdanghag ka lang. Tanawa. Nayabaan ko sa sabaw snukos pag yun. Hugaw akong karasunays. Pasayluain taon ko to. Uy, kano nang tawa mo mga kakibot? Kikibot. Imong nawan ni pilit ang mata snukos. Uy, usa. Sorry, dong, ha, sorry. Ay, akong trapuhan. Ay, wag yun ako matuyo, dong. Uyon sa una, padulong ko ng ang kaning tiil ba, maong Dagang istorya, sorry. Sorry. Sorry di eh. Sorry. Uy, ibut. Lip and right. Lip and right. Grabe naman yung mga sir. Ano, laban mo? Ha? Laban mo! Bugiro na boy. Giro naman sir, ay. Ano siya ang bugiro? Ha? Ang bugiro na gusto mo? Pamukan na mo siyang o? Oops! Uy, Pistola. Kini! ano mas? Usaman, gusto mo mukaos balay ning akong 45? Ha? Dagan malagi mo. Nialibuan yung taon Tuga-tugara. na mga customers. Nanghagis ka man in taon, dong, oy. Kana tungod kay naglagot ko.
tao sa tindahan di stay siyan bay oy. Ano ka ni ay? Asa ko sa bay doon? Para ano oy? Ano nagan mo? Kuan kini dunay nangagis. Nagbabuto siya nga mas. Unsa nahagis? Loy gani kay to si nang istay kay Gilamparo. Unsa? Ay, Bayabel! May kiniyara ka na! Sinang istay ko na, Gilamparo! Sa? Oh! Kinsa naglamparo kang ate? Kinsa? Kinsa bay? Sir, si Federico, sir, anak ni Don Rafael. Oh! Federico? Baiting. Bay. Charity, dire lang mo ha. Ha? Unsay diri lang mo? Asa day ka? Ato na gusti, dire lang mo. Kitingaling mamong mo. Pero Abel, Lagi, patuon ako. Baiting, dire lang mo ha. Isa mo pagdol ito. unya ikaw tingali ko unsay buhaton anang Federico nimo. Ay, kabala ka. Pakiloy lang ko, pakiloy lang. Uy, siguro ka. Ayaw, lagi, kabala ka. Naunsa ka ba? Okay, pagsalig na ko. Sige, diyan mo. Ay, magkabala ka na. Apik, bay, apik! Inting tingali ko si mahitabo ni Abel. Salig lang, kalma pagkatao na. Di na madili-dili yung pagkatao. Yan kay boss. Maldito. Maluoy ka intawon tong. Baloy! Maluoy ka dong. May nga gipamatkon tika. Basin ug wa ka makailan ako Bantay ka na. Kaila ko di mo dong. Kisa man ko? Ikaw si Federico, anak ni Don Rafael. Oh, naman din na. O niya, di ka magamping. Pita ni mo eh. Mo bitang nanghayo na kong sorry ni mo dong. Kabantay ka na ko. Simuta ko. Nalimaho ko nukos. Tungod di mo. Dong, wa man intaon ako tuyo Mau nga Napandol magmatgon ka. ko. Magmatgon lagi ka. Kasabot ka. Ha? Kasabot ka ba? Wato ha? Wato. Niya pa. To. Uy, ang ako mangkamot mo ilipiti inoong buwang ha. May migunit sa kong kamot. Uy, Ayaw, sir. Luoy kayo nga kuntiya, sir. Uy. ikaw na sad. Ang iyo lang ako, sir. Ayaw taon. Iguan na taon is tiyan ako. Tiyan ako istay ba? Nga, laparuhon pa ni mo. Magkaluloy kayo. Diba? Wardahin mo na kang kontrabidas buhay ko na. Suwan, gusto kang bukan ti kasi mong Ayaw lang, sir. Tiya, dali. Doon ako, Dong tiya. Abel, salamat intaon nga ni abot ka. Kabantay ko. Martig saligay ng tawhana, ha? Ay, wa man intaon dong, oy. Dali na, tiya. Sa mag-isa ni mo, tiya, nga nung gilaparo man ka ni sir. Nayaban ko sa sabaw sa nukos. Nanimaho kong nukos. Uy. Tungod siyang kadanghag. Na maudi ay. Kabantay ka? Sir, subat sila pa. Ano man taon? Ako'y mga igsuri sa naitabo ni mo, sir. Pasayluway lang taon akong tiya, sir. Okay? Pasaylo. Kinip. Abel, ay ginoo ko. Okay, kabantay. Naigo ka. Okay ra ko, tiya. Okay ra ko. Dali, tiya. Pangayo o pasaylo ni sir. Pangayo suri. Sorry, sir. Sorry. Sorry. Ni ay laparoy. Uy, nahuwiran. Gusto na lagi, sir. Maya. Tiya, dali na tayo. Dali na. So, na lang subay. Dali. Sir, ako nang pasudlo na kong tiya sa subay. Dali, tiya. Dali. Upoy malagi. Abi na kong isog. Ay, lagi makita ng Federico. Bayaran sa kang 50,000. Buang siya. Yan, madool ka daw. Gusto na kong manikuro. Basi kung sa iyang gibuhat ni Abel. Ikaw ko daw. Sige, gusto mo ka. Tanan ko yung ate ka. Wala mo gawas. Maya, wala mo gawas. Kabantay mo. No. Handok niya ito. Blago trabaho niya ito. Tawa na ibaw ka. Klaro ka. Then, sukmag, naku siya. Ikaw mo inigo, di ba? Oo. Ako sa dihang, ako'y nisukmag niya. Baya, nilihay siya. O ikaw po ang naigo. Maulagi. Mo na kakibot. Naglagot. Kakibot tanawa. Tanawa ka ng kriminal. Ay, nagsingabot tanawa. Uy. W. Wow! Wow. What a small world! Ikaw yapon gini, beauty baby? Pretty baby? Mangaon mi diri. Oh, come on. Dali. Mangaon mo.
Ako'y bayad, pretty baby. Ayaw lang. Makabayad man mi. Oh, bayag, insulto mo ako, pretty baby. Dire! Ayaw ko gaksa ba? Aron di ka magbahay. Pakapinan ako kiss. Ow. Ayaw paglugnot, ha? Ayaw paglugnot. Animal! Abel! Abel! Oy! Pusing ko na. Uy. Itsura to mo. Uy. Oh, Unsa? itsura to Good, mo. good. Sige. Picture me. Okay. Ow. Ayaw! Wow! May pagkakuha. Okay na. Okay. Okay, Abel! sakto kayo. Okay na. Ipicturan mi nimo nga ako gigakos o gihagka din tawana, ha? Okay na, Charity, indulhensya mo na. Oh, unsa? Unsa indulhensya? Indulhensya, nga nakahatag kag kalipay sa tao. Unsa? Oh, good. Kamantay day ka, ha? Anak day ka, Abel. Bay, Bel. Okay na nimong gigakos o gihagkan ko ani salpayes, ha? Bay, ikaw ba kini ang nakita ko, ha? Bainting, di ta gusto kang gubot ba? Karina, may atong gusto. Correct. Abi ko magkasalikan ka, Abel. Charity? Abi ko bang ikaw ang tao nga makapanalipod na ako sa higayon nga may magbinuang na ako. Kuan, Charity. Wa man dito'y bili para nimo. Charity, kalinaw atong gusto. Saba di ay, kalinaw. Abi ko bang di prinsipyo kang pagkatao. Charity, kalinaw atong gusto. Sabta ko. Sabton ta ka? Nawagtag ako respeto nimo, Abel. Charity? Pagmahay ko, nga nung ikaw pa ang akong gihigugma. Ha? Charity! Ah, Charity! Inakalinaw yung gusto. Bainting, palihog. Agpasas, Charity. Agpasas siya, bay. ang pason para unsa man, ha? Para unsa? Mura man itong nasuko na ko, bay. Amaami siya, bay. Kalinaw ang gusto na ko. Pasabta kalinaw siya. Pasabto na ko siya sa imong katalawan. Bay, Ida, no, pasabto na ko siya. Nga di ka makapadalipon niya. Kuan mo, bay. Tanaw ko ni mo ba, no? Mura kang ginigang paot nga nagkambang sa kuwan ba? Kanang kanal. Mura yun kang ikaw. Gusto ko kalinaw, Bainting. Kalinaw ba? Kalinaw. Pita kitang kalinaw. Diyan ako'y. Ugaw pa bang singgit ng kalaki, ha? Pre! Bainting, bay! Bay! Ano? Kamantay ka? Gibiyaan ka nila. Mga sir. Ikaw mo'y nakaingon ka, sir. Minungdan nga bibiya sila nako. Aha. Ano yun? Di, mangugusto gubot ko, sir. Good. Dili, good. Mao ba? Naglagot na ko nimo. Nagtumot ko nimo. Tungod kay naigo kumo sa kong kakibot. Sa nihang nihupo ka, nga gisukbag ka. Kas akong kakibot may nisukbag nagdaligi ka nakahupo. Pasaylo lang yung taon ko, sir. Pasaylo lang. Sa iluwa! Kinip! Oops! Uy, baya. Nihupo na sa ka. Baya. Sir, mubalik ko sa suod, sir, ha? Ari ko sa suod. Eh! Ha? Ayaw ko biyay. Nga naman, sir. Makigsulti pa ko nimo. Wagid busok ko lang akong pag-ubangkon. Nagpailob lang yun siya. Gibiyaan na lang noon siya sa iyang hiligugma nga si Charity. Ay, kasakit pa sa kong aping nga naigo sa pagtamparusan ni Federico. Inting! Higo na. Relax. Inting! Uy, pagkakos ako. Gagaksan sa tika. Wala, lihay ka. Sida. Si Abel magito nga akong hinigugma. Ha? Okay, saan ito siya to? Unsa man siya. Grabe Sa tanaw ako ni mo. Nahugno gid ko. Grabe akong expectation nga siya. Panalipdan ko. Pero nasayop di ay ko. Nasayop ko, Inting. Mao yun. Nagsama ta ni Charity. Huwag ta akong bilib niya. Eraser. Di na ko niya, Inting. Pagkigbuwag na ko niya. Dili na ko. Ikaw, hindi na ako kapugong ni mo na. Ganahan ka mo balhin rin ako. Ay, sila, joke rin na. Kung mo na yan ngayon buhato ni mo, hawa ang pugong mo hangyo ni mo. Nga ayaw. Di Mawaw na ko. ko niya, Inting. Dili na ko. Sige ha, mauli na ko. Oh, uli ka kini. Ihato, tika na eh. Yeah. Abel, ay unsa na. Naman lagi gihapon na sila. Wa pa mong lakaw. Nya na nga daw bagilim nun, tiya.
Ilim nun. Oo. Ay, tingaling mga hubog na sila, ha? Unya mga hagis na po. Ito lang hatagan, tiya. Kalinaw mo itong gusto na ayaw, manggod. Nakakita ba ako sa gibuhat na Federico ni Charity? Nakakita di ka, tiya. Kakita ko. Huwas ko magtuo nga mautibuhaton ni mo. Inay masuko ka, gagihag ka ng imong uyab. Imo na hinuon silang gipicturan. Kalinaw mo yung gusto na ko, tiya. Abel, Hatagan na ito silang mainom, tiya. unsa man, bino o beer? Bino lang, tiya. Imo ka, Kimo. Okay. Sumsuman. Yan na. Uy, kisa tingnan mo? Abel ko, sir. Abel. Sumsuman pagdali. Sir. O sa'y gusto niyo mong sumsuman, sir? Saang? Saang? Tagaymig saang. Saang? Saan ka man ngayon? Dili ka ta saang? Okay, sir. Lami po, kakugi, pilang tilapia, sinugbang tilapia. Lami ka nang sinugbang tilapia. Okay. Apili og sinugbang tilapia. Pagdali! Sir. Abel, mahal ra ba ng ilang gi-order? Dato man na siya, tiya. Anak ko nagmilyonaryo. Asindero. Ay, daghan para ba kaayo ng akong tinda? Nialibwag ang mga customer tungod niya. Ato lang na siyang ama-aman tiya. Gusto mo gugukalinaw. Amaman nga unsa. Nga og mahimo, ilang bayaran ang nabili ng mga tinda nimo? Mubayad ka na? Sir, yan na ang inyong para sumsuman. Nasa ng sinugbang tilapia, sir. Init pa na. Thank you. Very good. Butang. Niya, sir. Ako yung butang. Okay, good. Okay, kompleto na, sir. Good. Sinugbang tilapia, ug gingon man saang, naisuka, niya patis, sili, niya napay limusito. Okay na? Sige, biyaan na mo, sir. Dili ka magkalagaw. Nga naman. Samtang magkaon ko, masahi ko. Kabantay ka na. Hiluta ug pislita nga kong abaga. Bungol ka! Masahi ko! Kasabot! May buhaton para ba ko, sir? Abuang! Gusto kayo ni! Bunot man na imong pistola, sir. Sir? Ang sumbuhan sa kong armas, tumong sa imong kasing-kasing. Gusto ka? Kabliton ko ni, ha? Gusto ka ba? Tumag! Gusto ka ba? Ayaw, sir. Maluoy ka. Kalinaw gusto na ko, sir. Kagimot. Teka na. Nagpurog ang doon, kagimot. Nagpurog sa kalong. Lagi. Ha? Ay, Kisa tingani mo? Nalimot sa ka, sir. Abel ko, sir. Abil! Uyab dito na mo bayan, ha? Kisa nga na to? Katong may biyan ako, sir. Si Charity to, sir. Charity. Uyab din mo? Sir. Ako takong tunguyab. I'll tell you. Wow! Kabantay ka na. Wala, nasakot mo to mo. Ako na lang siya. Ayaw lang, sir. Balibal ka. Baliban lang ko, sir. Ilan tong ginuhuta taon, sir. Milyonaryo bitaw ka. Naidagang babae nga maibog ni mo. Naidagang babae nga magdagan ni mo. Siya mo'y akong gusto. Ayaw lang lagi. Basta kay ako na siya. Maramang kang nangayog duwaan na, sir. Balibal ka. So, gusto ka? Bukan di ka siya mong Diya. Imo na sanggitiyon ang imong armas tumong sa akong dukan, sir. Pabuton ko ni. Kung di ka mo sugot. Ay, sir, ayaw in town. Sir. Maluoy ka sa kong pag-umangkon. Ayaw in town. Tiya, kalma lang, tiya. Ay lang pangilabot. Why may tabo, tiya. Wow. Kalma lang. Pero itong apel, gitiunan ka niya sa iyang armas. Nigbuto, anak, patay cute ka. Ay kabala ka, tiya. Dili may tabo nga paboto ni sir. Kining iya, tiya or man eh. Di ni tiyaw-tiyaw.
pabuton ko ni. Kung di ka musugot. Aw, hindi man gyud ko musugot, sir. Pues, pabuton ko ni. Sige! Whoops up! Kakibot mo! Ay, kalikan na ilog kay mong armas o ikaw na sir kitiunan. Ano man ni? Sir, pabuton ako, sir. Ayaw, ha? No, bad na, ayaw. Abel, ayaw intaon. Bad na. Kriminal ka. Okay ra tiya. Intaon, ayaw intaon. Mapriso ka. Okay lang mapriso tiya kay gwardyado na niya pakanon pata. Oy! No, bad na. Sir, kablito na ako, sir. Ayaw, ha? No, ha? Bad na, ha? No. Kamo nga mga sakop niya nga mga kakibot. Tan-awan mo. Bawa man ko doon na mo'y armas, ibutang ang inyong armas sa yuta, ibutang. Dili mo. Di ba man ko nga doon na mo'y armas, ibutang. O dili nyo ibutang, ako ng kablito ng gatilyo. 1, 2... Ano yun? Hey! Ibutang inyong armas, ha? Ibutang mga kakibot! Baya ng kibot niya, ibutang! Mo na gibutang. Bay. Okay na bay. Tapo ka, huwag isod sa basurahan. Pagdali. Kung dili, 1, 2, 1. Ay, tumani, siya man daw pagdali. Kakibot, pagdali. Okay bot. Salamat ha, Inting. Salamat. Salamat tayo eh. Unsaw na siya eh. Dali sa naog sa mga onta. Ha? Murag labing maayo na. Gutom na kayo? Mga on lang ta sa atbang sa bahay nga akong giabangan na may kananan diha. Okay, ito lang. Bida, sa kinitabo ng taong may abilong, uba na ito Federico. Mulimos lang unya ko, Inting. Oh, Chelsea. Pero dili tingali si hilabtan ni Federico. Di man to masukol. Gusto man tog kalinaw. Lakip ko eh. Pero nahuwa ko sa buhat may abil eh. Probida. Nang hambog pa ko sa akong mga higalang babae. Nanabi pa ko nga doon ako'y uyab. Maskulado kaayo. Tunay nga lalaki. Pero, lalakoy man di ay. Bida, susakok magun kay ko niya ganiya. Dahil di pa na kong lawas. Nabi, sungagun may abil. Inting. Lagi. Dali kayo siya nakakuha sa cellphone. Nagpicturan mo ang kisan ka. Buang siya. Hanggaw gid siya. Labi, day. Okay, sir. Sorry kayo. Gusto man dyan ko kalinaw. Aniya akong iuli ang imong armas. Aniya, sir. Dawata, Sir Federico. Ambe. Okay, sir. Aniya. Oo. Gusto lang ko kalinaw, sir. Ano? Yatag na yun. Ako armas. Oo, sir. Kabala ka niya, dawata. Ambe. Nanani mo, sir. Nanang. Mamatay ka, Abil! Mamatay ka! Imo na sang gitiyo ng imong armas din rin ako, sir. Pues sinunti ka! Ayaw intaon, sir. Hilom! Ikaw nga kong isunod. Mamatay ka, Abil! Imo kong gipakauawan at tubangan sa akong mga kakibot. Baya! Imong giilog ang akong armas nga kong gitiyo ni mo! Nagdanghag manggod ka, sir. Mautong nailog na ko. Sige, sir. Arin ako. Uy! Nitalikod pa! Kilim! Uy! Uy! Bangag sa ilong. Gano ni? Wala na bala, sir. Diara na ako ang bala. Usa! Magkakikibot! Kulatahan niyo siya! Go lang, sir. Uy! Tsaka na! Kulatahan niyo! Patya! Kagibot. Kung tao na mo. Di ko magkakaway ninyo. Gusto ko kalinaw. Balag tawgon kong talawan. Ang importante, buhi. Di na sa kapas ako. Champion ko slagan ko na sa konti sa panahos pista. Kuko lang mo. Pagkuskan ko bangga ko magdagan.
Kuski pa inyo magnagan. Kinanglan nga tumapsan ka itong kamara. Bisuot sa kakahuyan, dali. Kakibot ni Federico nagsunod. Na. Kuski ba? Kuski ba? Magkukot niya niya! Kakibot. Sunod lang, San. Sunod. Sunod na po. Nagsunod ako ninyo! Kapantay mo! Pas, mga kakibot. Ayaw hulungi! Pagitaan ninyo! Katag-katag mo! Katag! Nagsigit mo! Kamantay mo! Nagsigit mo! Katag! Pagdali! Namalik na lang sila. Wa baka nila makita si Abel nga nitagan. Hoy! Tiguan! At Dong! Yawa ang imong pagkumangkon. Ni Karatil og dagan. Nagpalayo. Baya, kabantay ka? Dong, kanang... Kabantay ba ka? Kabantay ko, Dong. Ato na, may. Pero Dong, kadiyot lang. O, saan ba? Kadiyot lang. Bayad intawon mo sa inyong gikaon o giinom. Usa? Bayad? Di kong bayad, oy. Dong, maluoy intawon mo, oy. Dako kay kong puhunan. Unyawa mahurot ang akong tinda tungod dinyo. Maluoy intawon mo. Uy, mamugos ka. Witik pa na to, ha? Witik pa na to. Tiwasi, kakibot. Tiwasi ang tiguan. Basta ikaw, tiwasan tani. Ang kipusil ko. Kinsa! Hala! Taong nagmaskara! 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 Kakibot, samdan ko sa kupa. Agoy, hindi ka sa kupa. Pusil na saan. Kinsa ka? Kinsa ka? Ay! Aliwan! Ayaw! Naglukso-lukso ko! Ayaw! No, bada! Kakibot, natawa. Misinya siya. Palaya sunta. Papawaon ta. Tanawa. Misinya susab siya. Nga kundi tamamahawa. Misinya siya nga putol na tuliyong. Buti pa sabot. Patyon ta. Aliwan! Kinsa ka? Gagong tela, Aliwan! Naigo. Kakibot. Bawa na lang ta. Tara! Bawa ta. Aray ko! Sakit na! Dali! Sakay na mo sa inyong motor! Sakay na lahat ng motor! Sakay na motor! Aray ko! Nihupo ko. Murang nagkalayo na sila. Muhin na ikong barugbi. Ug tanahon na ko. Kung naa pa ba ang taong nagmaskara. Oops. Asa naman siya? Nawa na siya. Kinsa man kahato? Ingon sa mamatay ko sa kakutas. Salamat nga wala sila magikudan ko. Salamat din taon. Dantaon ako. Kung naapo ba sila. City East in town. Nabalaka na to ako. Asa na kaintaon to paingon si Abel? Ikaratil ra ba itong dagan? O ako'y laing mahimo. Matukos Pinoy-ana ni Don Rafael. Ato na lang ko madingil. Sultihan ko siya sa gibuhat siyang anak. Tiya! May nagsampit na ako. Di ara ko, tiya. Sa luyo sa Mumbai, lili ako. Ay, naa siya. Nakita na ko siya sa may lungag sa bahay. Abel! Tiya, wa na ba sila? Ay, uwa na! Unsa tiyak? Doon ay taong nga nagmaskara? O, Abel, tao nga nagmaskara.
Mo'y ni Santa kanila nga, nipasakit na ko. Unsay gibuhat sa mga tao? Gipusil niya ang usa niya kasakop. Duha ka paa ang naigo. Ug lakip ka tong Federico, naigo sad sa iyang may tiil. Naay daghang dugo. Oh, tuod. Oh, tao nga nagmaskara. Mo'y namusil. Oh, Abel. Pero, nakahuna-huna ko nga moadto ko sa mansyon ni Don Rafael. Magunsa ka man dito, tiya. Adto ko maningil dito. Dakong kantidad ang nawagtang na ko in taon. Nangaon sila o niya nag-inom, pero wag yun mo bayad. Ayan na lang, tiya. Tingalig, pasakitan sa ka dito. Abel, Sa doon tiya, makita na nato ng puhunan. Tagan talaga ka, niya may kuwi kaming kwarta, diri. Di ako sobra sa kong sildo. Tagan talaga. Ay na lang pag-adto dito sa ilang Don Rafael. Madiskasya ka dito. Abel, Sige, tiya, mulakaw na ko. pero wa pa man kay kaon. Ayun na lang, tiya. Paso na ko sila sa bayinting. Ngayon man si Charity. Nasukuro ba ito na ako? Nahala, sige. Adto ah. Si Federico, siya ka nang niampot og nananaog. Nagtakian. Uy, ngano man? Unsa may nahitabo ka, no? Uy, wala, marag nagkadugo ang yak. Dapat sa may tiil. Ay, ngano man? Rafael? Raf, darling. Ano? Ayaw ulit katog. Nagduka ka naman. Ano malagi? Imong anak na si Federico. Samdan. Usa, si Federico. Samdan, sa hain siya. Hain. Unsay nga, taong nagmaskara? Oo, dati. Taong nagmaskara. Oh, Oh, mau ka na. Di ba, Marga? Tao nga nagmaskara. Oh, daan pa ko, nakabantay ka. Mura magkatuhuan, dili. Hilom! Pahilom na ka. Ayaw pa kapila-pila, ha? Piti ka ron. Federico. Hilom lang diya. Ayaw pa kapil. Kabantay ka? Rafael, nasuko ang imong anak na ako. sige, bayay lang una kami, Marga. Darling, at imanon ko ang ako, anak. Okay, Rafael. Hola! Hola, Marika! Hola! Ay, ganun kitawag ni mo si Ola, Daddy. Ano, sir? Ano, sir? Tawag ko ang doktor. Tinahanglan na katambalan tayo ng akong anak ka si Federico. Pagdali! Sir! Pagdali, let's na! Ganun tayo! Di kini mahitabo, Federico. Dito sa Istay Bakasihan. Ang akong suki sa bakasi. Dito kini mahitabo, dito na ka. Oo, Daddy. Diyan ko. Ug kalit ganito nga ang taong nagmaskara. Ug namusil kini na mo. Sir, samaran ako. Ingon man nga kong barkada, samaran. Ha! Kung kinsa man siya, ipabilanggo ko siya. Ipabilanggo ko sa siyang pagibuhat ka ni mo, Federico. Dari! Pila na ko i-dial pero di na ko magkukontak si Charity. Bayinting sad. O sa pa na kong tawag sa bayinting, basin pa dahil mo tubag siya na ako. Pamasin lang taon. Tubag ka lang ko, bayinting. Salamat kay may pagting. Tubag ka taon. Bay, tubag taon, tubag. Maghihapon. Hello, Bakasi. Tantaron mo lisi. Salamat taon nga nitubag ka, bay. Ano nawag mo ka?
asa si Charity bay. Ay, pangita niya. Di na siya ni mo. Bainting. Ako'y nauwas kibuhat mo ba eh. Bay, wala mo kasabot na. Ay na lang, bay na lang. Bida, ay pag-explicar. Bida, kapoy, kinapaminaw si explicar. O magun mo kasabot sa kunto mo. Paghilom na lang, paghilom. Oh. Bainting? Hello? Hello? I-off na niya ang cellphone. Nakip siya, nasukon ako. O gano'n man si Charity. Hala, may sakyanan. Nindot man kayo na nga kutsi. Oh, si Don Rafael ka na. Istay! Mayo! Istay! Kamada! Sir! Gawas na rin, Istay. Mag-istorya kita. Pilay bayranan ni Federico dere, Kwentahon tanan, sir. Moabot gid og mga 15,000 pesos. Marga, darling. Atagi 15,000. Okay, darling. Kadiyot. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pulos na tag 1,000. Tawata. Salamat. Bueno, karon mo tana ko. Kinsay may pusil sa akong anak. Istay? Kinsay may pusil? Tao man to nga nagmaskara, sir. Nakaila ka. Kung kinsa siya? Wa, sir. Sukad sa akong pagkatao hangtod karon. Ngayon ani ng akong edad. Kadto pa manghigayon nga makakita akong tao nga nagmaskara. Muhatag ko 1 million pesos sa tao nga makatudlo. Kinsa mao nagmaskara? Ha? Si Rafael, usa ka milyon. Usa ka milyon ang ako ihatag nga premyo. O kung ikaw magkatudlo, kinsa ang mga tao nga nagtakuban sa maskara. Dublihon ako. Himuon akong 2 million pesos. Si Rafael. Manang? Mangutanan lang ko. O sa may hinungdan nga, giposel si Federico. Unsam din nahitabo. Ayaw lang mo kasuko, ha? Pero, mao niya ang tinud-anay nga nahitabo. Nakadungog na ka, Rafael, darling. Abusado lagi ng anak ni mo. Bueno, Estay. Punan ko ang bayad para sa damage sa imo mga tinda. Punan ko og 20,000 pesos. Oy, hala. Ay, dako na pod kaayo, sir. Ay, pagunahon na dako. Ang importante, nga mapunan ang imong puhunan og ang ginansya. Sir Rafael. Basta timan paning kamuti nga mailhani mo. Kinsa ang nagtakuban sa pagmaskara? Kinsa ang nagmaskara, ha? Kay doon na kay premyo gikan ka na ko. 2 million pesos. Sir. Oh my God, Rafael, darling. Muna mo gana pag-ayos, Federico, tungod kay kung siyang daot ang binuhatan, imo magong tabunan, pinaagi sa mong sapi. Marga, darling. Bugtong ko anak si Federico. Kinahanglang panalipdan ko siya. Abusado lang ginang anak ni mo, kanas Federico. Liman ka anak mo kaon, dili mo bayad. Unya manghagis pa.
Guwang na to si Istay, pero iya pa yung kitang paros. Pero aron dili siya makareklamo, imong gihatagan og dakong kantidad. Aron sa ingon, maikog siya nga mo reklamo. Tungod kay gitagaan nimong sapi. Marga, pasagday lang ko. Akong anak ang akong gitabangan. Nagpakabana lang ko. Pero okay. Okay, fine. Imuha man ang kwarta. Wa ko yung mahimo. Marga. Gitagaan ko ni si Rafael og 35,000 tanan. Napunan pa ang akong puhunan. Maikog naman sa kong reklamo pa. Ug labaw sa tanan. Katong iyang giingon. Nga kung akong mailhan kung kinsa tong tawhana ang nagmaskara, iya kong hatagan og 2 milyon. Maayo untag mailhan ako. Kay pagkatako na akong swerte. Kung na ako ang makaangko na sa maong premyo, 5 ka na. 2 milyon pesos. Tinood ka na di? Are you true? Imong premyohan og 2 million? Kinsa itong makatudlo sa taong nagmaskara? Yes, Federico. Oh, yes. Magpahimo tag paybaw na di. Pahimo tag paybaw na. Nagpahimo na ko akong gipatarpulin. Labing mayo na di. Labing mayo. Kamantay ka? Og hangyo kalwa, doon na lang ko ihangyo kanimo, iyo. Unsa man kana? Kari. Unsa kana imong ihangyo na ko? Ayaw pagpalabi si mo pagkagarboso. Oh, shit. O siya buso. Mao ka na isulti ni Istay ka na ako. Sa akong pagsusi dito. Gibayaran na ako ang tanang damage dito. Op, Daddy. Thank you, Daddy. Thank you. Ayaw pagpasalamat. Ang ako ba nga kang magmatngon. Pasalamat yun, Daddy. Nga, pinangga pa ko nimo. Kabante ka na? Iyo, ako anik. Dili kay ang imong batan ang marga. Moray imong panggaon. Federico. Daddy, angay ka magbantay, ha? Ayaw pagkumpiyansa ng marga. Gano man? Basin og hiluan ka na. Unsa? Ako? Hiluan? Oh, kabantay ka na. Hiluan ka. Aron siya na'y makaangkon sa imong bahandi. Federico. Ayaw kita kang pasangan, Federico. Uy, Marga. Nganong kontrahan magkikunin mo, Federico? Concern lang ako. Bantay ka na. Ha? Ngano? Ngilad ba? Katungdanan ako ang pagbantay sa kong amahan, akong daddy. Federico, gipangga na ako ang imong amahan. Oh! Atik! Federico, Ego na ka mo niya na. Marga, dali na. Rafael, ang imong anak. Dali na, Gary. Di ko gusto nga maglalis pa ka mo. Dali na. Okay, dili. Tuman ang imong vitamins ha, darling. Vitamins pa. Maro yun ka, Marga. Maro! Masinog na sila diha. Oops. Gusto na. Gusto pa ko mainom. Wida, sige ka ginom, mapakong ka. Pakong? Ikaw ba, gusto pakong minom. May lami. Bantay ka. Bantay ka? Bantay ka? Bay, tagay mo itong botella, be.
Daw ko ito yan, Dre. Bahong Sukat ba? Karoon mo kita ni mga minum-minum ka. Ano ka? Mao gani, bahong ako sa kong kay upos. Og ingon man kalagot inting. Bida. Ayaw, anak, Charity. Ibaw ka, bisa ko sa ako kunahon na, no? Maglakot yun ko. Ipicturean pa, me. Som ning waiter ito, wad binong ka, waiter! Ikay hubog, duwag mo tilya, Dre! Sir! Ganoon ko masayop. Narang motor ni Bainting. Salamat daw. Niyara dahil sila dari. Nagyod. Silang daw si Charity. Nag-inom sila. Imo ning baso, ako ng sod. Salamat. Toast. Toast. Tleng! Okay. Inom tayo, inom! Pwedeng makalingkod? Uy. Sino ka? Pwede makalingkod? Si Bay Abel. Bay Abel, ikaw na? Di ka sinong ka, ha? Inting, Day. adto na ko. Oh, yun, ato na ka? Adto na ko. Ay, sabi na to, ato na. Charity, kariyot lang. Ayoko kunit, be. Magsulti una ta. Sakit. Tamparos Sakit mo kunin mo. Ang limbawt ang akong balihibo nga imo kong gihikap. Charity? Kayo sa kang magpamiyembro sa LGBT bayot. Ay, Scratch! Wa na ta, klaro? Quits na ta! Charity taon. Kanukon sa kong pagsalik ni mo, bayot ka, hindi ay? Huh! Excuse me, bayot! Mga higala sundang uban pa mga sumpay niya itong sugilanon nga naguluhan. Maskara! Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Nakurda Tayad. Audio Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.